Oh, naingani lang ta siya, wala gamot ngani. Kabuk na ko. Ha? Usa itanom dire pre. Ha? Usa itanom dire. Lugbate? Ginagmay ko kaya mamalit kas palengke na gasto no. Tinuod yun pre. Usa may mga matang sa gipagtanom dire pre. Wala pa gi eksperimentuhan man eh. Tambok mo gud yuta tanaw lugbate dagko kay dahon tambok na yuta yang ano. Gwapo ni tambakan pre. Tambakan ug kanang mga tambok nga kuan ba? Yuta no. Duan ang kanang way trabaho ba. Oh, grabing slim no. Tara orang malimbing pre, taga daghang bunga no. Wa ginangaon ano? Problema ni si pulutan bitaw pre. Ito isa kamyas oh, ginagawa to paksin mo ba? Oh, iba man kamyas man sa kuano. Ay, guwapo ang gas bilaw ko, no? Ha? Aslam kayo. Ay halang yung pre oh. Guwapo kayo taga Bukidnon, baka taga Bukidnon yung mo edit ba no kita katotel? No? Sabi no katong anaon niya ba? Sapa. Tunay Anaon lagi pagtirada oh. tunay daon-daon ipagi Oh, dahon na yun. Dahon trip. Saag sili. kamay ni siling to. Ay, klaro itong upo di ba ya? Mo ni tira guys, kana siya guys oh. Si Richel. Si Boy Kilaw. Si Boy, kana isa si Boy Kirig. Si Boy Haling. Tama yung malinga. Boy Haling. Maling-aling kare, grabing lamok na sikit niya maak. Ang dili ang makalamok manggodanay ka na ako kanay. Kay lamok da. Sama na ligid pre. Mo ni usa nga makakuan sa kuan. Sama na. Dili ba gidang langaw eh. Di kami nagkariliuhay pero Ang kuralan ni kwan. nakasabay man katong sa magsaysay ta ay karang ligod sa City Star no. Ah, way angay lagi sigarilyo na siya. Ana ko. Kuwatag buring bay. Ha? Kuwatag buring bay sindok. Ha? Tuko. Ano? Ikaw ba tong sabay ni Rene nga? To, kuwatag punong Mo mo ka iyot sa kuan? Dalay dito mo. Buring. Dito mo. Ya gitilapan lagi daw bisag Dito mo. siya ba to gasabay nga gitira niya sa Rene tilap lagi daw sa tingin Dito sa mo, bay. tao pamutin niya. Wa, ni Rene lagi po si tilapod niya paminawan Rene. Dito mo, Ha? Butan mo rin ito. Tan na yan. Anong gigutan mga to pre? Nubog ko bay ganahan po may sabay sa kong babae ganang dikit-dikit sa. Kitay ganahan butang babae at babae. Tanaw kita ako wala. Tanaw ko sa bulsa. Labi naghumot kay Wala ko'y kwarta. Bagong sweldo pag ito ba? Para kung may sabay sa mga kwarta. labi naghumot kay buhok pre shampoo. Ah. Ano? Katong mo table? Una? Katong malaking sabay itong kawing ampere nga nag Gani ka nang mo table table ba? Hilib lang table pre. Istorya pero di patira. Pilihan mo ka sa ladies string kana pre. 450 ang ladies string. May atong sister. Kanang gimo namang sinter jaron. Gimo nang sinter jaron. Pero makahilam ka pa extra. Kay madadama to nimong baho, manana mo to nimong huli balay. Gani, yan siya magana mga buring-buring. Saya lah kamato ko kanang moto ko katlig so nawa ko utol man nawa man ako dire oh. Oh. Nawag. So tungod ra pay pandemic permente mo mulaga. Oh. Katlig sa bulag nang ako isa. Suray ko dai. Wala naman. Wala pong laga tong hatlig, sige yapon to tong